Now atong balik-balikan mahigal tunduga mga isgutanan karon mga kaigalaan kay niya mga higalay affidavit ni Ramil Madriaga. Akong gibasa mga sugti paminaw sa ato lang gi-scan lang sa mga kaigalaan og medyo may mga attachments, way mga annexes. Ginotarize kini apan way mga annexes og daghang mga questions pa ang naa dinhi no niining moong affidavit. Now una mga kaigsunan, ubay-ubay ni mahigala mga pangutana ani, tan-awon tani mga kaigalaag unsay kay ila man ning i-appeal mga kaigalaan matud pa og pananglitan ipatawag sa ombudsman. Muadto usab kini si Ramil Madriaga. Kini si Ramil Madriaga guduna ni kaso og naka-detain ni karon mga kaigalaan sa bilangguan. Straight to the point. Kidnapping ang kaso ni Daikin. No? Kasong kidnapping. Labot sa mga Chinese, no? So naka-detain ni siya karon, so medyo kung atong tan-awon ang iyang credibility, medyo maapektaran gamay kay binilanggo man eh. Dito man ni mahigala doon na may kaso ni unya ang mga tao di malikayan nga magduda sad mga sugiting paminawa ba kay mga negotiations ani niining iya karon mga ipanulti. Straight to the point. Pero akong gi-evaluate ang iyang affidavit, medyo may mga attachments god, way mga annexes. So kining iya medyo pulos lang ni mga sulti, wala mga higalay mga supporting annexes. Ikaduha, ang pamahayag ba kay galaan nga siya kunoy bagman ni Vice President Sara Duterte o kaniadto mga kagalaan siya kuno maoy nangulikta mga sukitig paminaw ining siya naghimo og fundraising indiken labot sa kini ang pagpangandam, self-proclaim kini nga former employee o bagman, self-proclaim ni Vice President Sara Duterte. Unya mihimo og seryoso mga kagalaan nga allegations, although ang uban wa naman lang kay mo tuo ani, wa naman lang kay mo hatag pagtagad, kita gani murag gibalwa naman lang nato ato lang ni mahigalang na hisgutan sad kay do na may nangutanan ako unsa itong take ani. Ang background mao nga self-proclaimed former employee na sa intelligence o bagman kuno siya. Unya mihimo siya og allegations, nuna siya affidavit nihimo og allegations nga siya kuno maoy kini ni ang naghimo og fundraising nyatong 2022 presidential campaign ni Vice President Sara Duterte og kadto kuno mahigala gikan kadtong maong kwarta sa mga drug dealers og sa pugo. Straight to the point. Kining iyang akusasyon medyo dako ni ang akusasyon medyo seryoso pero ang uban murag mangyam-id sad mga higala. No, before na to tagsa-tagsaon ng iyang affidavit. Unang-una wa man to kayo mga higala og tan-awon nimo indeken. Yatong 2022 ni himo si VP Sara og campaign, mura man to mga higala og di man to kinahanglan si VP Sara og daghang kwarta gyud atong panahon na. Straight to the point. Kay wa man sa modagag presidente. Ang yang gidaganan vice president. Unya mo na nga mga tao medyo dili kaayo mga higala maglisod og tuo nga si VP Sara kuno nagtigom og kwarta pagpangandam sa eleksyon atong 2022. Unsa man klase pagpangandam nga vice president yang gidaganan, unya siya mo'y nag-una sa survey, daghan ang mga mo amot niya nga mga negosyante nga mga gikan sa legitimate yun nga business sa kasama nga indekin. Straight to the point. Nag-una sa survey. Kadto ganing pag-slide down niya pagka vice president. Paminaw ko, ang iyang papa na sa Malacanang, siya mahigala number 1 sa survey. Ang kadto mga Chinese nga mga legitimate mga businessmen, muamo tong VP Sara eh. Straight to the point. So kini mga higala nga nay mamasangil nga maingon siya maoy bagman ni VP Sara, maoy nagtigom og kwarta para campaign funds gikan kuno to sa pugo o gikan mahigala sa mga drug lords. Straight to the point. Kini mga kaigalan usa ka butang medyo ang mga tao maglisod og tuo kay si Presidente Rodrigo Duterte mao man to mahigalay nihimo gyud og pagpakgang ining drogas. Straight to the point. Ang uban mga higala dili maka-feel ana pero ang masa naka-feel man nga medyo
dako gyud kalainan ang environment panahon mahigalang Duterte o panahon sa milabay pa nga mga presidente. Dili maka-relate ana ang mga middle class. Kining mga middle class nga naa ni puyo sa mga subdivisions kadtong bita-bitaha ang ilang kahimtang dili ka-relate. Pero ang masa maka-relate mo bitaw na nga kung tan-aw nimo kusog mga higalas Duterte dito sa masa. Sila maka-relate ana nga doon na gyud akong kalainan ang drugs mahigala panahon Duterte. So kini ug dunay pamasangil aron nga paghatag mahigala og pag-brainwash mga tawo nga fake to nga drug war. Mao man ang ilang bot ipasabot. Ang kwarta kuno ni Sara nga gigasto atol sa 2022 election, kwarta gikan sa pugo o kwarta gikan sa mga drug lords. Mahimo nga motuo ang uban, mahimo sad nga daghan ang mag-ingon nga nganong kinahanglan sa kwartas drug lords nga number 1 sa survey iyang papa nas Malacañang bisag presidente pa yang daganan ito panahon na daog Sara. Ni slide down mga sa pagka-vice president sa may ang gasto ato indikin. Straight to the point. So kining affidavit ni ining Ramil Madriaga medyo lapsaw nga pagkahimo. Straight to the point. Na ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan kining affidavit ni Ramil Lagunoy Madriaga. Kay matod pa niya ang funding ko na naman yung affidavit akong gibasa medyo hungaw. Medyo hungaw. Kay ang mga taong mabuot nga katawhan ron nga naminaw si Sara Duterte katong 2022 mao toy panahon unta nga ug mudagan sa presidente atong panahon na iya gyud tong time. Straight to the point. Kapila ko na nagibalik-balik diri mahigalan tanan naka-align gyud niya. Katong 2022 iya to, kining 2028 may wa pa tama kasiguro. Straight to the point. Ha? Nganong wa pa ta kasiguro mga kaigalan gigukod si Sara taman sa ginhawa karon. Ha? Kay kung ilang ma-pin down si Sara, at least doon na sila chance mahigala nga mahimong presidente itong uban. Kay dili ipin down si Sara karon, surveys after surveys, kusog man yun. Hangtod do number 1 man. Si Vice President Sara Duterte sa mga surveys. Straight to the point. So, kinanglan nga ilag yung pa-disqualify, ipa-impeach, nga ma-disqualify di na kadagan, para nga doon ay chance po ng uban. So, kini, mo ni ang strategy gidron. So, muna nga, bisag unsa na lang mahigala ng paghimuon ron. Kini lang ang pagpasakag kasos ombudsman, pagpasakag impeachment, mga sukit di paminaw karong umaabot, Pebrero. Kani pagpasakag lang kasos ombudsman. Tiya mo na ang issue karon mahigalang labihan nga nakadaot sa mga Pilipino kinig yung flood control project. Nakita ang grabing korupsyon. Unya kining flood control project kinsa may involved ani. Ang involved ini mahigala kanang mga tao nga naa mga kagilaan sa Congress, especially ang House of Representatives, kay ang power of the purse naa nila. Sila mo'y nag-budget ani. O kunya gikan mahigalang saldiko sa Committee on Appropriations, gipirmahan ni Romualdez, gipirmahan ni BBM. Pero kini mga tawhana, si saldiko ra mahigala mooy dunay kaso kay mooy ni Piait. Straight to the point. Ni against mahigalas presidente. Kani uban okay lang. How about na sa Sugbo? Sa kadako mahigalas kwarta Sugbo mahigalas flood control, wa lang okay lang, walay ma-discarrel sa Sugbo. Straight to the point. So kini way labot si VP Sara anang flood control. Kay ang Vice President mga kaigalaan labi nawa na sa DepEd. Kaning Vice President nato under sa atong Constitution lahi sa Vice President sa Amerika. Ang ato ni Vice President nahimo ra gyud siya mahigalang daw spare tire ra gyud. Og sa ligid pa ni mga sukid paminaw sa truck, wa gyud siya gamit, gibutang lang siya, gidala-dala lang siya. Mao ipuli kung panalitag lunay maflatan. Straight to the point. Mao kana ang Vice President sa Pilipinas. So wa say labot aning tanan, pero siya mo gipasaka kaso sa ombudsman. Straight to the point. Ha? Dako pang questionably pa mahigala og lalisunon pa dako do na bay jurisdiction ang ombudsman anagwa. Pero siya mo nagbaga pa og kaso. Kay ang civil society ni pasakag kaso kunuhay niya, pero ang tumong ang mga tao ba dili ba bugo, kasabot ba yung mga tao nga dili na tumong nga kunuhay against corruption oy. Ang tumong ini pamulitika na ni, ha? Himuon gyud tanan.
Iya kining ka Madriaga mahigala Rami Lagunoy Madriaga. Kining iyang affidavit. Gawas nga way mga attachments, way mga annexes. Ang mga yanong tao ron nga naminaw maingon si Sara Duterte nangulikta og para campaign funds natong 2022 election gikan sa pugo o gikan sa drug lords. Straight to the point. Medyo makaignat sa kilay kana katong ganahan may kuntas mga Duterte maingon binuang na ning kalakiha sila raman di ay naa diha. Mao man day mahigalay ng nguliktag kwarta sa mga drug lords. Pero kadto mga pro Duterte nga nakasabot mahigala dili na mahitabo. Kay kadto si Presidente Duterte mao gito nakibatok sa drugas og na feel gyud namo nga dako yung kakunhod sa drugs panahon mahigalang digong. Ikaduha, si Sara Duterte atong panahon na mahigalang 2022, perfect time to para niya nga mahimong presidente pero ni slide down sa pagka-vice presidente. Straight to the point. Unsa may dakong gastuhanan ni Sara anang panahon na nga frustrated gyud ka nga mangayo ka og kwarta amot gikan sa mga drug lords o gikan sa pugo. Straight to the point. Ang yanong mga lungsuranon maingon na di mimtuo ano eh. Straight to the point. Kay kanang number 1 ka sa survey kisa mo magdahom atong panahon ng si Sara mo slide down pagka vice presidente oy. Bisag presidente pa yan daganan. Hayahay kayo niyang kandidatura at the time. Nga naman iyang papanas Malacañang. Ang tanan mga higala nga mga congressmen happy tanan. Alain mga higala nila sa PDP laban. Happy tanan mga higalang governors down to the mayors all the way down nga tos mga barangay kapitan. Naka linya mahigala administration god. Og ang mga negosyante nga mga insect kana mga istorya tag tinuod ba? Real talk ba lang? Mabita na nga mudagan ka og mga inanang posisyon, maningkamot ka nga ang survey result medyo okay gyud. Kay kung ang survey taas kag survey daghan may muamot nimo. Daghan mga negosyante, kini mga negosyante may gala nga mga legitimate mga businessmen. Muamot pa na sila. Mo bankroll na o mga kandidato. Kung wa kay rating, isa may muamot nimo. Straight to the point. Gusto ka mga mission kag daga presidente, ngita sa pamaagi nga na kay mga lihok na mahimo kag mga lakang nga at least nag-survey mo taas ka imong rating. So Sara, pwedeng taas ang rating. Iyang papanas Malacañang perfect timing to. Ni slide down pa sa pagka-vice presidente. Unsa may kik. So medyo ang mga tao makaingon dili may matuo ana kay kana gumudawat kag amot mahigalas drug lords ug mudawat kag amot sa mga pugo. Kana kung frustrated ka ba? Nga mo dagan kag gyud wa kay kwarta mga sukid di paminaw. Inana siguro pero inanang kwan. Imagine ka pag dagan ni Presidente Duterte noong 2016, grabe ang surge sa iyang suporta. Doon na pa gani mahigalay mga ni amot ni Duterte at indayken nga giuli pa nga mga amot. Pag human sa eleksyon giuli. So inana mahigala ang gipakita ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga kinaiya. Kadto mga nitabang sa campaign, pag human mahigala daog na iuli na to ng uban kay nanubra. Straight to the point. Kadto si Sara wa kadto manubra to iyang amot og moingon to sa mudagag presidente. Ano mo dawat pagkaanang mga amot sa mga drug lords o pugo? Straight to the point. So medyo dili katuuhan kining iyang kwan. Og maghisgot ka mahigala ang gibug-aton sa iyang pamahayag. Medyo di katuuhan makaingon ang mga tao kay na preso man ni ron. Wa sabti og negotiate siguro ni nga kanimo ipanulti mo nimo una para ma-negotiate nato nimong kaso kay nalba ka sa source bilingguan. Di malikayan nga maka huna-huna yung mga tao anang uban. Tungod ining maong sitwasyon. Now, ang uban pod mga higala mo ingon. Tanawa ang gipasakaag kaso si Sara Duterte gituyo ni mga sukid dig paminaw aron nga mapindawon gyud nila. Unya napay ila mga narratives uban moingon mga kaigalaan nga ang ato ba kung panalitag angay pasakag kaso di okay pasakae. Pero kadtong mga tinuod yung mga drug lords pod kadtong mga involved flood control i-appeal po ninyo kay lisod man kayo na nga saba kaayo ka sa kang Sara Duterte nga lalisunon pa mahigala ng matawag nato mga kaigalaan ng confidential funds
Dako pang lalisunon kay confidential funds man mga sukid tigpaminaw. Nya niingon naman ang kuwa nga way irregularidad. Saba kay kaana nya hilom kay ka sa flood control nga trilyon mahigalay kantidad. Straight to the point. Ma-inconsistent mga sukid tigpaminaw. So mo nang niingon sara sa iyang pamahayag. Ipakita nito itong pamahayag kasamang names. Kaniyo? Nabay copy si ni Mula ni. Atong basahon na. Mo na ingon siya nga ayaw mo og tuo anang mga kwan dayon. Kay karon manggawas man niron, nganong manggawas ni hapit naman February. Kay aron nga ma-justify by February, ipasaka na ang impeachment mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Niya na yung pamahayag ni Sara Duterte, mga kababayan. Last year, the House Committee on Good Government and Public Accountability launched a full-blown fishing expedition searching for anything that could be twisted into grounds for impeachment. Nga sa ato pa mahigala ni adto milabayng tuig kini kunong House Committee on Good Government and Public Accountability milusad og investigasyon pero kini mga panagat nga investigasyon pagpangita og bisag unsa lang aron nga maoy magamit sa impeachment mga higala. Mo ni ang binisaya, di ko lang bisayon nga tagsa-tagsa gyud, no? Reading between the lines lang ta. Then came the revelation that signatures for my impeachment were being courted in exchange for budget allocations. Niya na po'y nanggawas mahigala nga mga revelasyon nga kini mga pirma. Labot sa impeachment mga higala, nanggawas sa sad mga kaigalaan, isip bugti ni ini mao ang budget allocations. Straight to the point. Mapariha to last February mga sukid di paminaw nga paspas na mirma to mga congressmen, doon ay mga bugti niya to. Madabago na may galag mo pirma na mga congressmen nagbasta-basta lang o guay bugti mga sukid di paminaw. Several lawmakers, matod ba dili? Several lawmakers themselves recently confirmed how the constitutional process was being cheapened and reduced to a marketplace. Sa Binisaya pa, nagdaghan nga mga magbabalaod ang mikumpirmar, baguhay lang, nga kining maong proseso, na barat mga kagalaan, nga mga proseso, nga mao kining impeachment, na barat kini, na cheapened, kining maong proseso. Another fishing expedition is now being launched as they scramble to weaponize any accusation they can manufacture just to create a semblance of procedural legitimacy for an investigation. Sa Binisaya pa mga kaigalaan, lain na pod nga pagpanagat karon ang gihimo aron mga higala pag himo niini nga pag-weaponize niini. Sa bisan unsa nga mga pasangil, mga pag-mugna-mugna, mga manufacture mga higala aron lang paghimo og semblance sa procedural legitimacy aron sa alang sa investigasyon. Matod pang Sara mahigala sa iyang pamahayag, hinihikayat ko ang ating mga kababayan na maging mapanuri at huwag basta magpapadala sa mga paninira. Matod pa niya. Iyang giawhag ang mga kaigsuunan, ang mga kababayan nga kinahanglan nga dili basta-basta magpadala niining maong mga pagpanaot. Straight to the point. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng katotohanan. Dili kuno kini mahitungod sa pagpangita as tinuod. Ito ay tungkol sa pagtakip ng nakawan sa kaban ng bayan na hanggang ngayon ay walang nananagot. Straight to the point. Kini mahigala dili ni mahitungod sa pagpangita mga kaigsunan sa kamatuoran, kundi mahitungod kini sa pagtabon sa grabing kinawatay sa kaban sa katawhan ang hangtod karon wa gyoy nanubag. Straight to the point. Patod pang VP Sara mga higala. Patuloy lamang tayong maging matatag sa harap ng pagbagsak ng ekonomiya at walang tigil na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. So padayon lang kuno ta mahigala nga magmalig-on at tubangan ni ining pagbagsak karon sa ekonomiya. Grabe yung pagbagsak mahigala. Ug way hunong nga pagtaas sa presyo sa mga palaliton. Patuloy tayong magdasal para sa kapayapaan. Padayon ta nga magampo alang mga higala sa kalinaw. Rest assured that the office of the Vice President will continue to deliver efficient, accessible, and responsive public service for the good of all Filipinos.
Straight to the point. Matod pa, gipasalig mahigala sa Vice Presidente nga ang opisina sa Vice Presidente padayon lang sa pag-deliver sa efficient, accessible o responsive public service sa serbisyo publiko alang sa katawhang Pilipinhon, mga suking tigpaminaw. Straight to the Sabani point. ang pamahayag ni Sara kay matod niya daghan na karon mga paninira, iyahay nagpanggawas. Dili malikayan nga daghaning mga manggawas ron kay hapit namang February. Kay kung dili gud mapunan, moingon confidential funds. Unsa man pud karong i-file og balik sa February confidential funds gyapoy basis. Mingon man nga confidential funds wa gi flood control. Ato lang niagi katawa mga sukin tigpaminaw. Kung doon ay basis against BP Sara, okay, ipasaka na. Pero ang ato ba, basig malimot yata sa flood control. Ayaw taon niyo kalimte, ha? Basig malingaw-lingaw lang taan ni mahigalang impeachment. Mura tan-tanaw salida sa impeachment pero nakalimtan ang mas dako mga higalang problema. Ang binilyon makalimtan. Labaw sa tanan, doon na plano may galawa na namingaw na yun ang Senate Blue Ribbon Committee hanto doon indakin. Pati mingawa na. Unya, kining kamingawon mga sukit paminaw, ang ato ani nga 50 billion bayan ning diya sa Cebu 2022 during the administration of BBM. From 2022 to 2025, 50 billion ang di gibubo mahigala sa Sugbo nga mga flood control projects. Straight to the point. 50 billion. Tapuan anak mahigala si 7th District Congressman John Peter Calderon. Straight to the point. Unya, malingaw-lingaw lang taaning issue sa million nga confidential funds, 125 million nga ila yung ipugos mahigala bisan ang kuha ni ingo na nga wa may irregularidad. Ipugos gyud mga sugiti paminaw boy no malingaw ta ni magtanaw ta sa impeachment pero dili na to kalimtan tong binilyon kay doon na bay nangamatay. Straight to the point. Ala himuan ninyo kung mao inyong gusto. Pero nga to sang hangyo ba nga ayaw taw kalimti ning binilyon. Ang mga tao mahigala dili tao na bugo magka-catch up ang mga tao nga binuang man inyong kalaki. Di man ni pagpangita sa kamatuoran inyong kalaki, ha? Di man ni paggukod mahigala sa mga sad-an, paggukod man ni sa kontrapartido. Mao na mahigalay sayon sabton sa mga tao. Not just number one, simply dominant. Straight to the point. The attorney Rufil Fernandez Panyo. Not just number one, simply dominant.